Ada ning sige ra kog tukaran sa akong kuan hang asma kay bawo ko nga stress pining uban na problema ko kay nga na lagi unsa bisag sa ani mo handyo di magyapon patuo. Guys, naglawoy na pug ko kay mama din yung ganahan ni lawoy ni mga pagkaon sa pobre nga marapoy hang ganahan mo na nga sige ra jud kog lawoy daring dapita. Hi guys, good morning. Madjong buntag, njong tanan. Kadi guys, adlang Domingo, unsa. Gahapon, Sabado. Kuan wa ko nag-film, wa ko nag-vlog sang routine kay kuan gi andaran ko sang asma. Unsa gabi hantod sa gabi so mga karon adlong Domingo nabintahanan po ko. Gikan ko sa kuan kwartong doktora. Kay naghatod ko diyang pamahaw. Kuan maglaba ko karon nang humanagkan maglaba ko. Mamahaw tanin jo guys, naglawi ko utan kay kuan. Nakagbawal. Madyo ning nilawi kay way mantika. Mahatan nyo guys. A few moments later. Karon day guys, pag na hog pamahaw, kuan naghuhigda ako kay ako is madyong kondisyon kay gabi lagi gi andaran na ko din yung asma. Diya karon di ay arang mingawa dari. Kay hanggang kauban, wajid magpapugang bisag ng istorya namin nga di lagay siya mag sibat-sibat, masibat gihapon, naghapon ko'y mahimo. So maunaan ko magampo na naman siya, simba kong di siya makadag sakit dani sa bahay. Kay di man din mo patuo. Ginoon na lamay na sayod niya. Kay di jud. Karon nga napod nilakaw na pud basta Domingo. Lahi siya reliyon, bro naging mo nang mulakaw jud siya. Hindi. Kawat-kawat naman lagi kay di lagi mitugtan. Hindi ako. Try ko palanghid. Hindi hapon mo sugot. Mo na nakasabot na po ko nga tidig na nga. Musibat na lamang kay maghapog man ang hindi man tungtan pero mo lagi na, naipit lagi ko kay musibat siya dyan na time na pangitaon na ako na lang may mamutmut. Nangid na tuwag siya. Pero okay raman kung mula ko siya basta di po siya magdugay o taman. Kay nga nang magdugay siya dyan pangitaon na. Mag-uo ko siya mag-amping naman siya sa gawas. So di siya makadag sakit kay di para ba siya fully vaccinated. Hindi karoon dahil manglaba day ko, kaya ako dari. Once a week ako maglabas ng mga sinina, kaya ara mag-iwasin. Si mao ni, ragahanan na, isa nakabaldi. Hindi guys, asan ni silang i-washing. Agharang ko sutong dani, katurang ang mga underwear. Kay madawat man nag-iwasing, asan yung labhan. Wala lagi ko sundisyon ron. Kay grabing under sa asma. Mo nga no. Kuan siguro guys ba, naman po'y panahon nga di ko andaran sa panahon siguro ba. Nga bugnaw na. Nga ba nga no. Nga di menta ako kanong andaran man ko. Stress siguro po ning uban. Mga guys, sasaning nga labhan. Normal cook.
wash it, washing and the rinse, washing, the rinse, and spin. Please encase the detergent of the displayed amount and close the lid. Kaya mga underwear, ang kusutan. A few moments later. Hi guys, madyong gabi. Karon day guys, manihapon ko nga magdinasara. Okay. Ang kauban kuan. Tapos yung kwarto, manalagad. Ang dami sutik, agdaw, hindi mo kaon. Ingatan nito, ang gardening kuan, ang litson manok disnagi ba, nang hurot, ang giluto sa air fryer, ang giprito guto. Ano ko magluto guys? A few moments later. Hi guys, madyong gabi, nada ko sa kwarto. Nada ko istorya guys ba? Na kaning tao jud ay kaduga dyan mapuno. Nada ko i-share ninyo ba nga kanabit ang imong pasensya na sige lang madyo kag pasensya kaduga dyan jud ay mapuno. Kay bao guys, ug makaingon ba mong dautan ko sa gibuhat. Pasalon takos Ginoo kung nakasala man ko, nakalapas man ko si Jang sugo nga kuan ning tugan na jud ko tinuod nga mao na ako di man ko maingog perfecto ko nga ako apo ko nakahimog sa pero ako mo dari sa mga trabuan mo himo ra man jud ko sa kana jang importante ra para datong birthday sang nanay ning gawas kay pada ako kwarta pero kanang mga pwede ra inta nimo di nimo buhaton kay kaybaw ka nga bawal din tani mo angay buhaton karibasang kauban naman to ning comments lagi nga di lagi ko no ko angay mo vlog sa ingana hara ko no sa jang istoryahon nabuong na jud ko nagsige na jud ko istorya ni hanjo nga di lagi sa mo buhaton nga na kay tanawa ganiha nangutana na po dagamong amo ug asa siya hinja namutbot na pug ko hinja nakuan ko ba na
konsensya nga sige kog pamutbot agang gibuhat wala ko kagwanta. Tug-an ko dito sa diyang anak. Nga mao na kaya ron ug unsay mahitabo injag makadala si og virus likas gawas basig ako'y mapasanginlan. Sa bagay di man po ko kanunay sige gawas si Jara may sige gawas. So mao to hang i-share nyo guys nga hurot jud hang pasensya kanang ug sa kuan ba na puno jud hanggang tangan nga sige kog handyo ni nga di lagi ni buhaton. Di man mo patuo. Hanggang gibuhat hana sa diyang gitugaan. Njag nahitabo pod sa nga pagtugaan. Mismo ang anak nahadlok pod nga mo istriyog tinuod sa diyang inahan. No na nga bahala na ang anak og sa iyang istorya sa iyang inahan about lagi na rin nahitabo nga sige lagi si jaglakaw. Hindi mamagpapagong at least so ako'y tinaguan. Ako niangkan man po ko sa iyang anak nga ako nakasaapod ko pero di dyan ni parehas ang kauban nga pagdugay si Jamawa. Ako kuan niangkan man ko nga na ako'y sa pero kanang lagi nga raka importante. Si Jack kay bisag di importante. No, lakaw dyan man dyan naman dyan mawa si Jack tungag oras ra nga abutan pag halos tungag adlaw. Mao na yung problema nga nakaingon ko sa anak sang amo nga og kanunay ni diyang buhaton na mas stress man ko mapugos ko hawa. Kay parada ning sige ra kog tukaran sa hong kuan hang asma kay bawo ko nga stress pining uban na problema ko kay nga na lagi. Inja bisag isa ni mog handyo di magyapon patuo. No na ni share ako kay nanapon ni mo bus na ron may naghanap pong restorya. Nanapon ning gi-share ninyo na pa mingan nga kuang ko buang ko bidya ko kay ni share ko ngani. Siyempre nagpagawas ako sa ang harapong gibate or hang sitwasyon ngay ngani. Kay katong time mga na-share ko ninyo about lagi daning issue ha. Napo to yung comments nga lagi ko nang itugan. Diya katong ko asa lamang tagaan o glass nga higayon. Hindi sa kumutugan kay basig sa sunod di na niya buhatan. Ibuhat man gihapon gansa nilakaw buntag uli. Ngit-ngit na. Diya na-stress na pug ko. Kay ipangita na si Diya. Diya mawalagi itong gibuhat. Namutbut na pug ko. Diya karon ko no. Nagtumang ko. Magilili. Kuan. Na-stress ko no. Na tensyonado ko no. Kabado ko no. Hanggang amo. Diya. Samot na o. Tugaan pa ko. Samot pag nisumbong ko ni Diya. Hanggang ibuhat dito ko sa anak ni sumbong. Kaya puno na dyan ko. Bahala na. Bahala na anak. At least na kay bawa si Diya ngay nga na dahin hitabo. Kaya lisod magtago-tago, lisod ng sige tagpamutbut. Kaya bisig kaduga dyan, ugha si dyan kanunay takpan, bisig kaduga dyan. Madamay na ko, mga nga panahon na dyan siguro, karon nga, yung tugaan na ko. Kaya grabe dyan ni si Diya. Katong dyan kauban sa una, ningin nga, mamalaan ko no. Mamalaan kaglaway da na yung kauban, tinuod dyan. Kay kato sila dugay man to sila nagkauban, namalaan di po si Jaglawi, kaya di siya patuo. Mga dayro na kayo di ko tinuod mamalaan kaglawi, kasi gisaan ni mo istorya nga na. Wajib bisan kisang santuha maka pageng. Kani dinis pagpanaot kay dining na kuan ang na experience o gahadyon na kuanan nga na siya, bisag sa nagpakiluwi di gihapon. Nga nga, napuno na kuha na siya gitugan. Bahala nag-anak mo pa, may istorya sa siyang inahan, minsa. Sa desisyon nga naman na. Diya guys, mara to, karong adlaw, diya karong adlaw, dahil wapo ko kadunin. Kuhan. Liklihok, naglabaro ko sa sinina. Kay, kuhan.
Yung pahuway ko kay gikan lagi ko nag andaran. Dadagang kong singaw ba yun sa ni patighang kanina. Dila nga samad ang lips. Jamara to daghang salamat sa tanan-tanan nga way sawang sigiglan taw danihang kanang video hang vlog nga para ninyo adjud ninahot. Para nahot pod murag boring rizig kadyo ako makain ko kay bawag jud ko nga boring nihang mga vlog saan mga namalay ko dari pero hapit na guys wala man jud ko'y lakas loob pa man ang hidron pero manayming ko nga nas madyong kondisyon si doktora mananghid ko nga sa buwan sa Mayo para galinahan ka ng Mayo dugay pa na ug nga nihang kauban murag di na ko kabutang Mayo nga musti pa dari nga na sidya nga nagtaras nga hapong hanjugon nga break na laman uli na mas injo di pud nga ni ako maghatag sa stress na. So mara to guys, pasensya na kung naiuban nga mo-react na po din na ang vlog ay nga nini ang gi-share ninyo. Pasensya na mo basta ako yung paggawas na ko sa ang gibati. So mara to, bye bye.